ang gugma murag CR. Adto nimo ipabuhagay ang tanan nimong pagmahay. Dili ta angay maghukom sa uban. Tungod kay wala man ta masayod sa mga unod o bagyo sa kinabuhi sa ilang naagian. Ma-expired manggay ng tambal wala ina, kana pa kang feelings na wala tagda. Akong heart sa una, murag farm, daghan o animal. Pero karon, kau na lang. Ang imong uyab murag Facebook, pwede ra dayon nimo ilisan kung gikawat na sa uban. Kalbo ang inyong higugmaa, agtang pa lang may kahayag